Sa gitakdang panahon sa Dios. Galacia Kapitulo 4, mga bersikulo 4 paingon sa 5. Apan sa pag-abot sa kahingpitan sa panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak, aron pagtubson niya sila nga anaa sa ilalom sa kasuguan, aron makadawat kita sa pagkasinagop nga mga anak. Diha sa konseho sa langit, ang takna sa pag-anhi ni Kristo gitakda na. Sa diha nga ang dakong orasan sa panahon, mitudlo ni anang taknaa, si Jesus natawo sa Bethlehem. Ang probidensya nagmando sa mga lihok sa mga nasod, ug sa sulog sa tawhanong kadasig ug impluwensya, hangtod nga ang kalibutan hinugna alang sa pag-abot sa manluluwas. Ang limbong sa sala nakaabot na sa iyang kataas. Ang tanan nga mga ahensya alang sa pagdaot sa mga kalag sa mga tawo, gibutang sa paglihok. Ang anak sa Dios nga nagtan-aw sa kalibutan, nakakita sa pag-antos o kagulanan, uban sa kaluoy iyang nakita giunsa sa mga tawo nga nahimong biktima sa satanas nung kabangis. Siya mitan-aw uban sa kaluoy ni adtong kinsa gihugawan, gipatay ug nawala. Gipakita sa atubangan sa universo nga gawas sa Dios ang katawhan dili magmalipayon. Usa ka bag-o nga elemento sa kinabuhi ug gahom, kinahanglan ihatag niya nga maoy nagbuhat sa kalibutan. Uban sa hilabihan nga kaikag, ang wala mahulog nga mga kalibutan, nagtan-aw sa pagtan-aw kang Jehova nga motindog ug mobanlas sa mga pumuluyo sa yuta. Apan imbis nga laglagon ang kalibutan, gipadala sa Dios ang iyang anak aron sa pagluwas niini. Sa mismong krisis sa dihang si Satanas daw hapit na mudaog, ang anak sa Dios mianhi uban ang imbahada sa Dios ng grasya. Sa matag kapanahunan, sa matag takna, ang gugma sa Dios gigamit ngadto sa nahulog nga kaliwat, bisan pa sa kahiwian sa mga tawo, ang mga timaan sa kaluoy padayon nga gipakita. Og sa diha nga ang kahingpitan sa panahon miabot na, ang Dios gihimaya pinaagi sa pagbubo sa kalibutan sa usa ka baha sa makaayo nga grasya, nga dili gayud mababagan o mabawi hangtod nga ang plano sa kaluwasan matuman. Nalipay si Satanas nga milampo siya sa pagpaubo sa dagway sa Dios diha sa katawhan. Unya si Jesus mianhi aron sa pagpasiguli diha sa tawo sa dagway sa iyang magbubuhat. Walay lain gawas kang Kristo, ang makahimo pag-usab sa kinaiya nga nadaot sa sala. Siya mianhi aron sa pagpahawa sa mga demonyo nga nagkontrolar sa kabubuton. Siya mianhi aron sa pagbayaw kanato, gikan sa abog, sa pag-umol sa dunot nga kinaiya sumala sa sumbanan sa iyang Dios nung kinaiya, ug sa paghimo niini nga matahom uban sa iyang kaugalingong himaya.